Cebu Provincial Government sa pagpangulo ni Governor Pam Barriquatro muhatag og 10 milyones pesos nga tabang alang sa General Santos City nga naigo sa linog. Sa katalagman nga niigo sa General Santos City, si Governor Pam Barriquatro nag-auhag sa sangguniang panlalawigan sa paspas nga pag-aproba sa 10 milyones nga calamity assistance alang sa General Santos City. Ang calamity assistance gitumong aron makatabang sa relief o recovery operations sa mga apektado nga pamilya sa General Santos City nga naigo sa 7.8 magnitude nga linog. Giaprubahan hinuon dayon sa sangguniang panlalawigan ang 10 milyones nga pundo nga tabang alang sa General Santos City. Sa panahon sa kalamidad, importante sa matag lokal nga kagamhanan ang pagtinabangay alang sa paspas nga pagbangon.